Ha? Salamat, ma'am. Kurang sugas sa inom niya. Ikaw pa tabi ka baso? Ikaw, inom ka? Uhaw mo ko kayo, ma'am. Hindi ko min naman mo. Ngakon sa una ka. Kakon.Agawa tayo, pakaluto. Kakon, di ko na kunas. Bulon tayo naman karon. Unsa? Unsa tayo magsulti? Wala na yung banda, mga inasal. Mga na ta. Way inasal! Way inasal, humba! Way humba! Sawa. Di kita, bayan ani, di kita pakanunan ni, kaysa bibiyok ikang dako. Hadlo ka na, bayutan, kasabaan ko ni ba? Pagbuto na, bantay lang to. Pagbuto kong migo, lasin mo. Hilo lalagyan, ano lagi nagawaya? Sa pangkoy. Bukon daw na sa kira. Ano lagi? Suko lang na. Maangin na ninyo. Hadlo, kag bayat, gano'n is kamot. Garing rin, pagay tao. Ikaw, no? Maldito kay kanda ko. Madugay, no? Paim nun ti kaghilo! Hilo ko, Bart. Hindi lagi lo, late pa mo rin ako. Ugma ko mo, kubra no? Si Kubron, Sakto ko nilang kulang ko. Balance sila ba? kaya lang ko naunaan eh. Ibala na dito. Lumayan na ra ba sa kuwang kubrahon nun eh? Saktong tatong tungas milyon unta. Saba sa kay. Sabot na siya, part. Ano gusto ba? Di ba nga ko ba? Ato lang hangyung si Bunday ba? Bisag kanang half million eh. Wala lang himuog 300,000. Okay naman ko na. Ay, di na kinanglan na eh. Ikaw sad, mao naman nagisabutan ninyo. Cinta na kay balance. So ngayon na ito hangyo. Labad-labaran ba ginay mulog? Di kayo na lang hatag sa imong balance gani. Pag masakiro nung ta dire. Ay, masakiron. Masakiron na ita. Bisag mahangyo lang ta. Sabali ay, ang nyo boy. Ano lang pag labot ya, ako'y bahala na. Basta, kay bahala ha. Ako lagi bahala na. Labot na ako, ako'y mo, lakaw na. Imuro siya ng tipakan. Kan boy, ako'y salig na ko. Sa dagbuhay ni mo sa liga na. Ako'y bahala lagi. Para makuha siya. Kung si Yortsibyo ganina ari ha. Kita mo sulti ha. Oy, mas maay na si Eusebio, umusultian. Ayaw eh. Si Marlo lang. Kaya para di tayo masipyat ba? Oh, Uncle Bogart! Hoy! Si Marlo ay. Arang-arang. Likot, kamoy lingkod. Likod mo pahilo na, og darong. Uncle Bogart, dito lingkod sa. Ay, pahilo na sa diha. Lingkod ba? Oh, saman. Ay, di pa pala sa. Naaman, ni-relax kay gikan na dito ang kapitana. Dinday mo gikan. General ni sir. Nagplaybo trabe din eh. Wa milingaw, hapit lang minimo kanis Bogart. Lagi sir, karang kita maikog ni sir. Nayon natin sulti sir, kay madungga niya tang papa ni mo sir. Ay kaso na eh. Gawas mo rin na karoon tao si Papa. Lakaw na kay doon na tambong nga meeting. Oh, Suman. Kaan sir, katubang gingon akong papa ni mo sir ba? Suman. Kaan sir, mga pero ganang gamayng Sige may. bugay sir ba? Ah, basta na ito. Bugay na eh. Ako kung pagumangkon sa imin sir, kuyo padug ko niya. Ah, bitaw. Bitaw. Sino, isultihan na mo sa Papa na. Paano na sir? Ako ng sutian. Ano ka ba isulti Papa? Ingon man to siya sir nga, pahuwaton ko. Sa pagsulti na ko niya, ingon ba siya nga, wapa mapers plano. Ah,
Watay dao na kay ingon man ka nga mabaton ka. Ang ako gyud mahimo ana angkol. Buwat ra kita. Pahinumduman lang ako sa papa. Mao na. Marayag sa kagamay bugay. Ikaw eh, sulti sir, nakuha ko. Bigo nimo Uncle Bugart. Nataligamaan ka sa plano kay di mo ka direktang sakop sa pamilya ni Dionisio. Oh na, gisiguro man ni Papa ang pamilya yun. Direct member sa pamilya. Iya sir, iksoon kung manunggod. Ako kung pagkumangkon si Hilvin. How? Wa di na malalis pero doon ay pero. Kaya si Dionisio, imong maguwang, wa mo magisgot nga kung akong asawa silin, apilan kag bahin o bugay. Wa mo magisgot na. Di na siguro na kinahanglan sir eh, nga itungkol pa ng manong sir. Automatic na siguro na sir eh. Mana ako'y bugay. Kel, di man tayo kabuot, ana, may nag-ako ginag yung kaptangan nga ihatag ni Papa. Yaha man na, nga anak ko, nga, matag siya bugay direkta dito sa pamilya ni Dionisio. Ako pa lang nga, wag yung problema. Automatic yun na. Mao lagi sir, maisip na ko nga pamilya nila sir. Uyuan ko nilang Helen, Andoy ug ni Flor sir. Oh, Yor, naman lagi mo. Sir, may adlaw, Yor. Oh, ayo, ya. Kumusta mo? Oy, okay ra, Yor. Matoy. Yor, Panahon sa kasal ni Kuan, ha? Marlon, ha? Kailan lang tuwagin mo, ha? atuwa miya na, Yor. mo tabang na yun. Kaya, likod lang. Pa, kini sila, nasuroy rin eh, kay kini si Uncle Bogart, yun ay tuyo ni mo. Kung siya may tuyo ni mo. Ito itong rasa kasal to eh. Bitaw, pa, ang tuyo ginanin niya kay mangayo lagi sa bahin. Bahin? Oo, ba, Bahin sa unsa man? mangayo sa bugay. Ah, kinsa ko ni siya? Kuhan nyo, kanang iksoon ako si Dinsyo nyo, nya pag umangkon ako si Helen. Ah, pagkumang ko ni mo dito. Dili nyo, si Helen, may akong pag umangkon. Oh, mau ba? Ah, iksoon ni mo dito. Ngunyor, O, pagkumang ko ni mo Helen nyo, pag umangkon ako. Ah, di ay. Unya, mangayo kag bugay. Unyor, kayuan kong Helen. Tuyo ka. Kamu ni Munday. Magkunsa mo din mo. Aw, kamis munday nyo, wa milabot. Wa, di mo ilabot ni Munday. Di mo parinte. Wa milabot ni munday nyo, si Dinsyo. Akong iksoon, si Dinsyo. Unya, mangayo kag bugay. Unsa may bugay niyo gusto? Kwarta? Yuta? Yuta lang nyo, yuta lang. Mayo, kay wa pa ko'y kasta ba? Mayo na yuta, di ko maproblema na. Nakadto na ba mo sa Dimyaw? Doon sa Baklayon, basta nindutan ng yuta. Mga usag ka to sektaryas, yun na. Magwag yun yung stress. Nindot kay sa tanan. Tang nindutan yun. Purting yung lapara, purting dakuha. Purting bugnawa pag yun. Ang mga tubig, lampas pa kayo sa mga bulog, murag waterfalls, sa tang ninduta. Ang tanang kahimanan, tanda ninyong gusto, tuwa dito. Purting nindutan yun. Unya nindot kay sa tanang kay magabi, bahapon, naigabon na muagi. Astang ninduta. Unya, ang yamog sa kuan hangin, Krisko kayo, puti lapasa. Murag nakadto na taon na to eh, murag kadto na ko anak, nanguha ko buto ka na to. Mausgol itong ihing ko ni mga, doon na pa yung tukuran itong apartment ito ba? Pabang nga na itong balay, na mauna. Sir, salamat kayo, mauna yung mga hatag na kayo. Lipay kayo na nyo. Thank you kayo. Nagkadto na deka dito. Na katong lugar nindot kay ito. Kay
dito gapuyog itong banggiitan na tulisan. Hantod karon wa pag yudakpi. Kay gilisod kay sakon. Kay ang tanan tao dito, basta musud lang, tanang unggoy, magyagaw, usa ka milyon kapin. Magkita mo si mong parinti dito, adto ka, imuha na to. Ibo na lang ito, uy. Ibo na lang po. Kung kaliwat ko po, ikaw naman. Kailangan nyo, yung para to. Ito tulad ng mga kaliwat. Asaman mo? Ari nili mo. Meron man sa may nga tuyo. Ikaw na sultik ka. Asaman, Flor? Di mi gusto ni Andoy nga kamo ang magkapares sa Marlon. Ano man mo, hubog mo? Di mi hubog lin, uy. Ano sa man mo, ano yung anak man mo? Kami, Len, naibaw naman yung ka nga supak mi. Naibaw pod mi nga ikaw supak pod. Di mo lang yung giluom. Kunya ka ng imong tanlag. Kay baw ka. Kamisad na ibaw. Nga, musupak yun ka. O di idyo makatugot nga, maangkon kang Sir Marlon. Huwag labaw sa tanan. Wa ka nigugma anak niya eh. Kaklaro anak. Ay na lang mo pag-ingana din eh, Flor. Dawato na lang natong kamatuoran. Kini, gibuhat ni nako. Tungod sa tuamahan. Dili lagi mahimo. Len nga si tatay na lang permi imong tamdon. Kaya kung si tatay permi imong tumanan, ikay mag-antos anak. Mag-antos ka sa tibok nimong kinabuhi. Di man may makatugot anak din. Nasakitan man ko din eh. Kaya gusto mo mawad ang tagamahan? Man ta gusto nga mawat ang tagamahan. Pero kanauntang amahan nga mag-antigo nato. Ug magunauna sa atong kaugmaon. Di na ta magunaw na nga masud ka gubot eh. Ato mo naman naong kalinaw. Magampo na lang ta.